Sumakas na tikulay nilatag ko. Uyaw ka, agong pala pagtutungtungan. Hoy, nakapintas agong ko. Nagpintas ka nila? Kita man ni agong ko na ngayon. Talaga na Tatlong mal. pinigil na di agong na ba? Kapakyang dada. Hoy, dapat tirag-tirag na. Nag-imart akong napon. Kita nyo pambansang ilong, Duterte. Nagbangsit na ima. Nabangsi nga na panala yung mismo. Nabangsitan, siyempre, pinangitungol ko katali, pinangiwagwag ko pa. Alam ka mo, Miss Buwak, pre, ha? Ito ba balik mo mismo nga kulang ni Mga Pakay? babaling. Apaya. Agsaring gayat. Ibang saling gaya. Ibang tiritilawak kung binalunan. Uyaw ka, agong pala pagtutungtungan, maabak ka, isos. Hoy, nagpintas So dito yung aside, ay sos, kitap na tagong mo rin, ay nakalapalatang tinyog. Ito ba ang nga side, ay sos, napimpintas mananapo, kaladapan tipuha. Napintas ko tagong mo. Bago siyempre, amoy kong pirata lang. Katawa mga katawa, tagong mo kay ma. Kasalain para ba mga kamatis ba? Pagpatugin nyo tarupa yung kita nyo, kas na kayo nagsarsarmin nga duwa. Animal ka. Ayun na yun. Ayun, mo, matukay mo ta subi-subing. Nagatungang anong natakay ngipon mo, na, huray ka man. Inen! Apaya. Inen! Ay, Katuya! ayan pa. Nobody's perfect! Apaya. Nagpudaw! Wen. Nagwapaw! Yung tinangperde, nakapaw! Yung agong naman! Damay-damay na to. Tama na to! Halaga siya ako! Panel na bayagak tinubungan ng tantala nakakita ti tao nga talok pangal na. Sinaw! Dato'y talok pangal na dato. Talok pangal na! Talaw. Hoy, yung wala Ay, talo ti pangal na. Duwa! Talaw. Saan mo lang yung May talaw? itaam. Pangalwan, pangalto, pangalbon. Nag-iimar mo, paglandingan mo, tikuto tatalolo na. Kita ba yung nakalunong ka ng arupan ni Kuko? Ay, ni Kuko Martin. Haan! Kuko Martin. Sino nga Kuko? Kukog parang! Ang tatawa ka mo to rin si kakarupan ni Nadine. Ay! Nadine Lastre! Haan. Nadine! Sino nga Nadine? Nadinggi. Ang kinkin na tawag ka, agam-abay ni Rupa kinian. Ni Rupa? Rupa kinan. Gutierrez! Haan, Rupa ngut. Dati mo ni An. Cortez! Haan. Sino nga an? Ang tatag. Uyaw ka nga, uyaw. Nagalati pa ng iparamukin niya nga talaga manil. Pasabatan, tinagado nga sip-sipat ko nam. Irugim igay ng gana di tanin. Nagaduda nga mang sipat-sipat ti Rupak, di pa'y linlintag. Animal ka tisip-sipat, palakpak. Pal palakpak ko naman at maawatan dagiti babatik na ubeng. Ayan. Talaga kasi ka, mangibabain ka. Nga, mas kababain ka ta, gidugdugbong ka. Kapag pabuya ka, gidugdugbong ka. May dakas na gitugkong, kita gitugkong ka pa naglinis, di ba? Wala mo ako naglinis, bagbagi tituggaw. Hanggang idugdugbong na tatawa may tinda kanya. Iti ko nang. Speaking of tugkong, di ka nga mamon ti sa kimaw. Tuggaw? Wow! Sana? Kastoy kita no nagidugkong ka rin naman na some 8 at diabetes mo. No nagidugkong ka rin naman na agad at sakit mo ti bato. No nagidugkong ka rin naman na alsam at pa-check up kan at ulcer mo. Yung ay nagidugbong ba? Awan nila man kadugbong mo. Anya nga klase nga sakit, kadaking ka. Pagka timawatan tayo sa kamo akong komplikasyon di gayaw. Komplikasyon? Wow! Kaya mo mamuan ti sakit ko. Wow. Kaya mo mamuan. Wow. Ramanap ti dugkong ko. Ako? Nya. Ang muli sa kimaw. Nya ti sakit ko. Apo na taya. Ay. Hang kaya di kabgabi ti merienda di nga nagadua. Tapay. Ang muyaw ti sakit na, supot-supaw. Naimbagan ti sakit ko nga supot-supotan. Nimbaganan. Naimbagan naglambungak ti ramot ti bain-bain sa ako ininom. Naimbagan nito nga po minatayan. Irwar yung nga lang irwar dali ta merienda ta last night adi paipos kayo tay kabinet ti lamisaan me tay iyawid ko. Na? Kapag na yawid mo? May ka pasik ka kami lubigat bagla pa merienda tungang. Pagpika na talaga sa kablaw ka. Ani ko mablawa ko. Naimbag na rabi. Nayunam mo ta nagbasi mal. Nayunak. Alay, nayunam. Naimbag na rabi. Animal ka? Iyat atid dugmaw. Yan atid tukaw. Wow. O alay. Naimbag. Narabi kada kayo amin apa. Bakarikrik ka. Nagigtudubeng. Dura natin. Kiktaw kunam. Dura na natin mo ninipon na sa. Nakikto ka talaga ni kung punak na siya. Lumas tabo na Palaw palo. ka nubigat. Tila ka dyan, tila ka dyan. Ang tumam, Apay kinya. kita kasyan. Pagkatitugong ko lang, di kinatitug ko. Masla kami nag-atang. Kanya kami kaya mo ngayon ako kablaw. English. O sige. To our very energetic barangay captain.
Buray ka sumityaw Ano ka. saan mo? And also to our barangay officials. Chicks. Ni, pati manok. Ne, takita ni Babalasang. Ah. Chicklets. Ni, pati babon ka. Takita ni Upeng. Chickalais. Ay, landa ka. Well, Taro sabon. Chickets. Ay, babaka. Takita babaka. Takita babaka. Well. Tila na kay SK na Chico, iskina, senior citizen ta kita. SK da. Ay na, senior citizen. SK, dito lang. Apay ta ko nga iskay. Nay, among SK. Ah. Ang sangguy ng kabataan. Nyangay nga raw. Saan kalakayan? Kung saan ka ba kita? Animal ka. Chikog. Ay, masikaw. Wow, ito na rin nalawang nga masito, di ka blawa mo, tadamang dayaw na. Why? To all assorted people. Hoy, asurtod nga, animal ka, apay ukila ka. Apay ukila-kilaan, ta assorted, apay di ka kikitan, ada ubeng, ada baro, ada balasang, ada bakit, ada lakay, ada kumpaw, ada kyad. Good evening. Kasi di ko mablaw, English. Seryoso man. Seryoso nga kablaw. Wow. Alay. Naimpa, garabi ka na kayo amin apo, gagayam kang kakabsa. Na! Ay, malaman ko ba, kapsayaw? Kapsayaw! Hada ano kabsa, nagalas ka na binukaw. Naalasa ka pinukol, nabangsit ka mga bin-eh. Uyaw ka nga uyaw. Kag may saan ko mga kakabsada kita, talo kakabsat ko kumata kita, apay takong ni ilang kaw. Wait, kapitay. Kada bila kapsa. Ikada di kakabsat. Alay. Naimba, garabi ka na kayo amin apo, gagayam. Una mo nga managayim ka. Lalo na kita gagayim mo. Na? Nay, yung makasildo. Ang iyong awa, 150 ataw. Hoy, 155. Nangin mataw. Pagka siyempre, di 5 piso, sigakan tayo swatter tapat mulumog da. Katong tigagayaw. Ikataw man di kagayaman. Wow. Alay. Naimba, garabi ka na kayo amin apo. Apo! Wow. Tungang, tataw na itong minakilamay. Ni Apo na di langit, tanga. Ikatong di Apaw. Naimba, garabi ka na kayo amin. Amin! Kaya amin sa mo nakamatong na ito nung nalpas ka nung naglualaw. Ikatong di amin. Naimba, garabi iyo. Piyo! Di may sana nga umay nakilamay. Ikatong tiyaw. Naimba, garabi eh. Naturang, napayal daw na ta. Ikatong tirabe. Naimba. Na, talagang nahimbag na. Luhanda na imbag na kita. Puro positive tubig ang amin na kita. So nga ikatong ti naimbag. Ikaw man di naimbagan. Wow. Oh, dati kita. Kita. Oh. Oh! Oh! Bastos ta! Bastos ka, kablaw nga sinyas. Hindi ko lupay ka mo mami ka kablaw ko. Di ko mablawak ni sinyas. Nagalas mo na kabla mo na abe. Wow! Kung kulang pa yan. Kablaw nga sinyas. Hindi tanong ang baum. Alay, ipatalos pa. Ang igaram ti Mike ko. Te pataros ko. Tanong mo ipagbaga nga. Bastosak kita. Go! Kung ano laging Oh, tuwa kayo iba. Naksikan to. Di ko tijay. Evening. Next evening, inapupunta ba ta? Alam po itong tabatam mo. Di ka na singat. Tungang. Ladies Nalinis ang and gentlemen. Ay! Kapay kasingan! Kung katabagan mo na kita lalaki, gentleman, nagkakatawa. Gentleman ka mo niya, angkal. Ayaw, nagtanggot ba? Medyo malinis mo, tamugin ang angkal. Mga mangguyad ka man tinay sa Sige, babalin nga bumulog kami, kinaisa ka baro apo, takansyunan, meng. Wino lakay. Ay na nga, datay lakay natutuungan, tantay dito, awan, nagabitan. Magbumulog kami man, timaisa nga baro, takansyunan, meng. Bagbaro. Baro ko na, tumaray mo tan, assuming ka mal. Awan ti maguyod ko. Ay, di dyan, nakakita ko. Excuse me, manakal. Dajay nit, dajay. Makanta kansunan da ka lang mabibit laang manong. Amo kaya di saan. Awan ti may guyod, makatuyan sikan. Baka. Oh, sikan, siksik, ano tukmaan. Awang mo ti mayat. Datan sikan makanangkal ta kansunan da ka lang. Nagtuyan! Ay, agdan. Yan mabas mo lang, makanangkal ta kansunan da ka mabibit lang. Wow, nagsuplikan to damdam. Napay nagdungri ka mo ka, napay sinutin ang igabukin niya. Yung bugod ang samo din ikaw. Natagila kayo. Ay, datang. Makan angkal, takansyunan da ka. Abay, pagpapanamaya nga sulay. Ampay na party, gibabaw. Pagsamag tribinong tinumaw. Makan angkal, takansyunan da ka. Ang nga paasa ko dito, at nagnato mo yung sandalyas ko angkal. Tukmaan yung mandata. Ni ano po. Kaya pa ya, hide insect. Makan angkal, di makalasa kami. Makan takansyunan da ka. Wah. Di. Wah. Makan takansyunan da ka. Ay natay. Baong ka.
Pagka nga tumartaray kita, matumaan kay saltik ka. Alay sa bato manin, alatag takot. Umaya ko. Takili di baro dito. Nakabulos ay tukak-ulag. Hanap tala. Nagsugdeng, tata, nakabulos. Makaanak ka ito ba nalaray? Ikikat yung Palakpakan naman ang pao. palakpakan tayo apaw. Nakataon. Awan ti may kuyong tanga baraw. Magaling ka. Ay dati ni mabalik kasi kalangunan natin. Kansyonan takalaan ang maburais talungaw. Mapagtog na kabangkay tangal asaw. Awan. Abaya. Bumulog kami na apo ta kansyonan nila ang may salaang nga lalaki. Hindi kay nagdaktol ta bagina baka mangwadan. Ay natoy, ay data. Oh, bakit? Ay, la. Si kalatanan kan. Oh, atan. Makan si kan kakansyunan ta ka. Si kalatan makan. Magan. Wow. Ano na guwapa? Ay na nag-ibar buklas siya, day. Shaggy na. Shaggy. Sa gilid. Sa gilid ang buho. Dati apo tatay na taw-taw nga obispo. Nay, paglanding ang tiroplano tatuktok mo nang ka. Ano di ba tayo malagan mo, pangabaan? Ano ba? Agad tubay tao. Gumurog kami man light na apo ta sigyaba mi isang aw na barik agapaw. Pala. Pala ba tayo nga nagan mo angkal? Joke no. Ang paiso nga joke no nagan na. Angkal joke no. Manot taon mo. 50 to. 50 tao. Naina nagsapa ka mga nalungtutan. Di ka pa'y nagbarbara sa baka langakang ka. Nene, pumpun tulubigatan, isarunumot ako kusaka mo. Nasa kalog biso ko. Yan, kasi ba Ilocano song, kuya. Ngayon, kikitaan ka natin ang dungdung ka, uy, ko, unay nga. Latingit mo. Tingit mo doon na pagpagpagan dulungon si kang. Wow. Kaya mo ka din, kuya. Siyempre. Siyempre. Ay, uncle na. Kabagyan na magamit. So nga, unay nga sa hangin, inagatay rinwar. At lamang na kulong na papitirupa na. Tata, amin nga ganak ti parte ta pagbagay. Manipot ulong at pagpababa. Ha? Amin nga gaman na taparte ti bagbagin. Itumatig ka nga ti parte ti bagbagin. Isumo ti umuam kanya na. Naungo igumlaang. Umuam! May maya! Alay. Manipot ulong at pagpababa. Huwag ko lang na. Hindi, medyo nabagas mo. Bansaw! Inig ka na ulo. Itanamo na! Ay mama, balina. Inig ka na ulo. Ulo, ang nataubot ka. Nautog mo ta karkarma. Ulo ka na tungtungan na pwede. Tutulog ko man yung ubunan. Banya, Inig ka makukan mo. Ay maba. balina. Inig ka ng ulo. Una na. Kaya tayo Kapay ay ayatan. Inig ka ulo. Tignan ko na nga mo ngayon. Panamang imamag. Padasaw! Padasaw kita matapagpagan tapos piksam di dakpay may war sa iji niya. Inig ka ulo. Ika, para mo piks. Inig ka Nagamit yung pagpagana. Magkababa ka din ta. Awal baga. Paimbagam. Awan!
kaunay nga sumanaumot at sumapit pa sa aw mo. Makaalis ka. Inigamang ulo. Go. Paminsan-pay kitang panalpakan katindak ng nawidan. Ay mababainan. Anya ti babati ulo. Datanik, lalawa mo timugin. Nagawa mangugin mo dahil tibukin lang. Dahil gano'n tigayan niya. Kapay pang small. Nag-imarmot ka bang? Hindi mo mo tabang small. Sang kapilit mo. Kasama mo na si Luli daw. Sang kapilit mo, di bang? Nag-imar, pakasta ni datanik, tanong kasla po, kasla libro nga na bisay, kasla. Nukakasta, maday kasla buok tagtanggan. Kasama mo na manok ka dari sayo ng sila. Laga ni mabang si. Hindi di mo. Kaya nga. Wala. Mungkin nga. Ay, among tiuso di kag spring it dati ko ng gusto sa itis. Maka na. Ikamak Muging! Muging! ay mama baila. Ikamak muging. Ikaw lang ikaw! Ay mama baila. Ikamak muging. Punala. Ay agayo ka payayayatan. Ikamak muging. Ay mama baila. Wala nga makamong mo imamod na kasay niya. Away, iba ka! Anya ti babati muging. Babati muging, niya. Mata. Mata. Sige. Mapabapan. Mata nga road. Bakit mata? Agong! Sige. Inong wag kay agong. Mayak kayo, apaw. May sa kayo mag. Baka na. Inong wag kay agong. Uray ka pa rin, dak pa nakaparang mit insurance ko. Dak pa kahit nagpakamatay. Sige, babati agungay. Lips. Ay, nakarkaroon! Agong laktan. O, alay, magsaw. Magsaw, ano? Inong wag kay agong. Dak nga naipikot niya. O, haan. Ay mababay na. Inong wag kay agong. Ay mababay na. Inong wag kay agong. Ay nadayo ka pa'y ayatan. Inong wag kay agong. Agong kakagong. Ay, ito ba ba agaw? Tengag. Le. Ay, le. Left ka na, left! Inapan naman. Mati nakadunga upeng. Wing. Magandang upeng niya matitinipseng. Wow. Datal ting. Naingabot tapi party pagpagimong. Teammate, apaga kasigot. Ay nangay titinggot mo. Teammate, apaga kasigot. Ay, sige. Tengag. One. Ini ka ng tengad. Maangat ta. Tengag ko na di mo tul-tul. Di mo kayo papatayan. Ini ka ng tengad. Ay baba. Bay. Panay. Iwang na tengad. Wow. Wow. Ay baba. Bay na. Iwang na tengad. Ay agayo ka pa ay ayatan. Iwang na tengad. Ay baba. Bay na. Mayak sa labi ka raw ba? Manakapugnaw. Managkalong pa. Kapalan, ayan ibabatitungan. Baruko. What? Nadano na nga po natin pagpibiyag ti ubeng. Nagpili kayo na kaya mo petroleum jelly wino tire black. Kapalan. Hiniga ng baruko. Apay kasi ginarabit na? Hiniga ng baruko. Hindi nga to. Hiniga ng baruko. Hiniga ng baruko.
Inigang barong-barong. Pusilan! Hamna! Aging bibirigin ti animal. Inigang barong-barong. Ika naman! Narigat ti mabibitay na sakit ti puso. Ay, narami ko sa kuwag ang kasli ko na. Ay, kasi, na. Inigang barong-barong. Ay, mababahina. Inigang barong-barong. Dua! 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 Ah. Alay, manso. Basta di babae ka, nakagumoy ka tunan. Dorsok ka man na, dorsok ka man ako niya, simple. Inigamang barukong, baina, inuwang barukong, ungaw. Tuna na, hayadayo ka pa, hayadayo, inuwang barukong. Dati iga-iga man na kaya noong mo nagpaspas. Hampay na pusot. Ay mababay na. Anya nababati barukong. Abi na buksay, Babati paruko. buksay. Shit. Buksit. At sasanga ta urmukmon. Di ka pa mo party pagbagain. Niya mo ta buksay. Malaingog mingon gato. Katawa na ka mo ta dyan. Sisit dinikot mo. Agin ibaw, makatiba. Agin iyo. Nagtaya dun si ka. 6 putol. Si ka height na na 6 putol. Damdama. Damdama. Inigangan jay chan. Ay mababay na. Inigangan jay chan. Ay mababay na. Inigangan jay chan. Kuna na. Ay adayo ka pa. Ay ayatan. Inigangan jay chan. Ay mababay na. Babati ka. Pusot. Pusungan, pusungan. Pusag. Isa mata pusog mau. Na, kunin kayo ng mga lamarunggay. Tay tugtol ko parang aguggo mo kaya. Daga! Iba kang kinitatay mo, tapatitulungan na dati tawit mo nga dagan. Niya, nag-imarpay ka lang. Kalamang nalong ka sarbilas na pusod mo. Hey! Inigang ang pusan ay mababay na. Pinilipan ang pusan ay mababay na. Pinilipan ang pusan pinilipan ang pusan ay mababay na. Ang kaso di puso. Gilikod man. Hindi mo basta. Inuwang kay uwang. Ay mababay na. Inuwang kay uwang. Ay mababay na. Inuwang kay uwang. Langanin ay ayatan. Inuwang kay uwang. Ay mababay na. Mala. Mala. Ayaw ka. Basta. Inuwang kay uwang. Oh, sango mo. Bulodo man anak ko. Nagpiksa mo pa ng tuktok. Aguray ka kasla mo tumugbog na dati. Dugbuto nga kaldeng. Oh, nan. Inuwang kay sango. Sango. Di na pa imbagbagan yung nga banda. Sango kung natalaag. Apurado ka. Dami ang pagtiriyang na si Gudgot na eh. Inuwang kay sango. Ay, mama. Gustaw! Tumak na! Inuwang kay sango. Bahina. Inuwang kay sango. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have a winner! Kaya salamat kuya. Salamat kuya! Palakpakan mo, Palakpakan kayo apaw, Indo! Kulit ang final pass! Tatayap ang kasinundo ijay, tatay tulog ka maglaan ang kal. Sige. Nyanaka mo tatayan, ay jukno. Jokno, ang inggo ko. Kunting katahimik
tahimikan lang po pang nadayaw kini ang kangajong agure ka takway tulog ka. Ito nagtayo niya Wan, kusog no. wan. Akalang tagtagari apaw. Dagiti may makipagtulod o may kairat ka. Wan. Kaya. Sayo, itulot min apaw. Ay, joke lang! Tanda na kay Karya!